So karon aton challenge mo na sa ni siya ang tigmo challenge. Kana nga challenge. Hamdi jud mo sigang ilong na mo ana. Isi- mo sa ni ma'am. Isiga na yung ilong gahapon. Grabe ang karas kong ilang ma'am. Akan si may inisyon kayang ilong dako kay bangag man. Amo maluya ma'am. Mura jud mamatay kay pilar gay. Exercise sad mo panagsa para dili na nagko yung tiyan. Ako nga Para namoy abs, dili ab. Gamay ug tiyan ma'am. Ha? Gamay ug tiyan. Ay ihiya. Dili kong abs. Ay ihiya. Abs na ho. Gamay kay kong tiyan ma'am. Bitaw gamay kay murag. Mura naman nagnapo kabuan tatong tugsok. Bitok 8,000 ma'am kay. Ang premyo sa makasakto sa answer, premyohan ako og. Sige, 5,000 pesos. Okay, una. Ma'am, ako una. Ha? May kay ma'am ngayon si Tinoron. Wala. Ikaw. Sige, una na sa Ernesto. Last tata episode. Sige, kay Ernesto may gusto mo una. Ma'am, dapat gani ma'am. Kini ko ato ang gibuhat ko mura sa siyang negosyo. Mm. Dapat ang ipalihi dili nga nagguat. Sige, ingon. Ano imong ilihi sa mo negosyo? Why mamalit? Maayo ba kayo siya stigmo? Gay una. Tani siya ma'am sa sugal digo ba? Mo gani. Ano mo katian sa manok ya? Una, Ernesto. Yes ma'am. Una, Apa in English? pamino ha. Minaw ko ma'am. Ako adunay mga sanga, apan walay bunga, walay punuan o dahon. Dunay. Ako adunay mga sanga, apan walay bunga, walay punuan o walay dahon. Sigarilyas. Wrong! Usa! Hindi sigarilyas ma'am. Wrong! Tigmo-tigmo ra ba ni ha? Tigmo-tigmo ni. Walay punuan. Ako adunay mga sanga, apan walay bunga, walay punuan o walay dahon. Kanan drawing sa libro ma'am. Wrong! Duha! Last! Ma'am. Dunay punuan. Dapat tayo kay wahay para makaroon na pagka-answer. Ako adunay mga sanga. Na siya'y mga sanga, apan walay bunga, walay punuan o walay dahon. Napawahay pa ka. Makaroon na tagtarong. Ay dahon ma'am patay nga kahoy ma'am. Wrong! Tolo! Last katay! Wala ako sunod ay. Sige, kasunod. Last. Christmas tree. Ha? Christmas tree. Wrong! Asa? Wala ni punuan ng Christmas tree. Ang sanga naman dito giugsok. Wrong tay! Ako adunay mga sanga. Doon ay masang Christmas tree. Apan walay bunga, Walay bunga siya. walay punuan, O walay punuan. o walay dahon. Wala gani ay daon. Pastor mo ng papel. Wrong! Duldo na to. Ha? Duldo na. Layo kayo. Ako doon ay mga sanga. Apan walay bunga, walay punuan, o walay dahon. Walay dahon. Mm. Doon ay si sanga. Walay bunga. Walay punuan. Walay dahon. Mm. Sa ato pa di ay. Kuan. Saan ang answer? Partner siya sa kahoy. Dili. Secret. Pamilya. Duha. Layo gyapon. Last. Layo gyapon pamilya. Ha? Layo gyapon. Pamilya. Pamilya ba na may mga sanga-sanga. Layo. Gahe na siya ma'am, gahe. Ha? Gahe. O gahe. Gahe ang iyahang Sanga. ha? Secret. Doon ay sanga. Walay dahon, walay bunga, walay punuan. Ako adunay mga sanga. Apan walay bunga, walay punuan ug walay dahon. Last. Utang. Wrong! Next, totong tugsok. Balik ako ma'am ha. Ako adunay mga sanga. Apan walay bunga, walay punuan ug walay dahon. Panganod. Usa. Bulbol. Duha. Last. Airplane. Tolo. Next, alimakoy. Balik ako ma'am. Ako adunay mga sanga. Apan walay bunga, walay punuan ug walay dahon. Branches. Jollibee. Branch sa Jollibee. Branches? Branches sa Jollibee? Oh. Pwede, correct!
Mga branch ba? Branch sa bangko, sa Jollibee, mga kananan, nga na ba? Branches. Isgot ka naman, wala ba ni bayad? Next! Branch, ay. Ernesto! Ito utang? Wah. Wrong. Ano yung palinding di ay? Utang imo. Next, Ernesto! Utang man, sanga-sanga na akong utang. Mo dai naning kamot kag maayo dai sa mga challenge na to kay Oh, plus pa utang mama. mo gani ge Ernesto I-consider na to ko. wrong wrong say mo Ernesto oh pamina mo Ernesto ako adunay mga syudad Awa ang imong gilih eh. oh Pwede na nabugo mi apil. Ako patay mo gi. ako adunay mga syudad apan walay mga balay naay kabukiran apan walay kahoy ug naay tubig apan walay isda. Desierto. Usa. Wala kahoy ng desierto. Totoo sunod mama ilain na magsunod ko bugo mama. Usa na. Repeat kito man. Ako adunay mga syudad apan walay balay. Naay kabukiran apan walay kahoy ug naay tubig apan walay isda. Usa na yung answer. Nay syudad. Nay syudad no? Naay syudad walay balay. Naay kabukiran walay kahoy. Naay tubig pero walay isda. Asa naman sir? Walay isda. Mm. Dagat ma'am, kanahubsan. Duha! Duha! Last! Ana day hunas. Ma'am, Last! kung sakto ko sa explanation ma'am, i-consider ha. Gege. Last. May mo sa to ma'am, may bukid. Ha? Oh, ako adunay mga syudad, apan walay mga balay. Naay kabukiran, apan walay kahoy. Ug naay tubig, apan walay isda. Walay isda. Klo! Ay, kataklo. Dili, taga klo. Wala na ko yan siya ko. Taga na to klo, taga na to chance Ernesto. Kini siya Ernesto, gamit ni siya sa eskwelahan. Libro. Wrong! Wrong! Next na episode. Ma'am, Unsay mo ha? syudad, walay balay. Dunay bukid, walay kahoy. Dunay tubig, Wala isda. walay isda. Lawas sa babae. Wrong! Alaw sa babae ma'am, ang kanayang gikan rin sa abaga, ngari pa daw sa hawak, mura nagsyudad sa pananaw. Ido ka bungtod, wa nay kahoy. Tuod ra. Unya. Dunay tubig ni, walay isda. Wrong na tay. Wrong na imo tay. Ang klo gamit sa eskwelahan. Sa estudyante o sa maestra? Tanan. Tanan. Ang napadyo lang klo. Saman? Kuha na siya kanang plastic. Silingan na naman ma'am, plastic. Plastic. Nga nagpurma og square. Aquarium? Wrong. Duha. Aquarium. Last. Square. Blackboard? Tolo. Next. Tatang tagsok. Ako adunay mga syudad apan walay mga balay. Naay kabukiran apan walay kahoy. Ug naay tubig apan walay isda. Ang klo gamit sa eskwelahan nya plastic square. Ug mangita ka sa balay sa imong asawa, makit-an nimo pinaagi ana. Bonanan. Wrong! Usa. Ma'am. Balay sa akong sawa. Underwear. Duha. Ano ba koy? Last. Plastic. Plastic gamit sa eskwelahan. Saingan gani anang bitbiton ma'am. Dili kanang naislupin ba? Envelope. Envelope. Dili kanang shoulder bag. Wrong! Alimokoy. Ako adunay mga syudad apan walay mga balay.
naay kabukiran apan walay kahoy, ug naay tubig apan walay isda. Ang clue gamit sa eskwelahan. Pwede ra sa day shop papel. Ya, Manila square. paper. Ha? Manila paper. Usa. Manila ay siyudad mo na. Kartulina eh. Wrong. Dadaon na sa maestra. Kung sa estudyante. Project sa estudyante. Kaang. Libro eh. Ating sa libro. Saan siya ma'am kanang 4 letters start letter M. Manok. manok? Ha? Manila paper, Manila. O, tulo na manok. Manlapi Ah. pa. Ito iyang kuan. Tulo na. Tulo na. Manok. Mani! Wrong. Oh, Ernesto. Mapa. Ernesto. Mapa. Man naman siya. Wala man siya. Mapa. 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 Correct. Wala naman siya. Mapa. Hindi naman siya nga din na siya. Oh. Next. Oh, next. Ernesto. Ano ba? Murang mapa. Oh, Ernesto. Kini si Ernesto. Unsa ang may nawong na kunoy nawong na ay duha ka kamot pero walay bukton og batiis. Sa tama? Unsa ang naay nawong na ay duha ka kamot pero walay bukton og batiis. Or walay tiil. Walay bukton og tiil. Walay bukton o pungkol, ma'am. Wrong. Manikin. Usa, duha. Last. No. Wait. Naay kamot pero walay bukton og batiis. Nay kamot niya. Way bukton. Kulo, ma'am. Kanang bata nakuha, ma'am. Duha. Kuan wala ma'am nay. Wrong. Wrong. Tulo na oy. Tulo na. Next, atong tagsok. Nay kamot. Way bukton, way tiil. Unsa ang may nawong na ay duha ka kamot pero walay bukton og batiis. Bula. Usa. Naani sa inyo ha, gamit sa inyo ha. Gamit sa balay. Monica. Magsige ra kag tan-aw ana. TV. Duha. Tanaw. Orasan. Correct! 5,000. Next, Alimakoy. Last, Alimakoy. Kung daghan kini, mas minus ang imong makita. Bohok! Ha? Bohok! Usa. Tungaw. Duha. Lamok. Tulo. Next, tata episode. Sa to, ma'am? Kung daghan kini, mas minus ang imong makita. Nya kung usara nakita na ko siya. Ha? Kung daghan sila. Kung daghan Tugos, kini, klaro. mas minus imong makita. O, pero kung usara, makita na ko. Wow. Ako asawa na. Wrong. Usa. Diyan pa gani. Aw. Kung daghan kini, mas minus ang imong makita. Usa siya, ma'am, kanang tao bagay hayop. Ha? Tao bagay hayop. Wala. Wala jud sa. Wala ana. Usa na kanang kinayahan. Oh. Kinayahan. Usa na kanang klase na sa kalamidad. Ha? Klase na sa kalamidad. Dili. A storm or a typhoon. That's like, you know. Answer na lang. Kung daghan kini, mas minus ang imong makita. Kung daghan kini mas minus. Oh, unsa may pananaw nimo ni Ernesto? Klaro kayo. Ha? Ha? Si pananaw nimo ni asanaong ni Ernesto. Klaro kayo. Klaro? Oh. Wrong. Usa.
Ay, ko naman ang kong hanap nga. Masa ko na yung kong hanap. Asa? Kung daghan kini mas mo minus. Mo mas minus. Buhok. Duha. Duha. Okay, agad. I-consider ma'am, basta sakto ko sa explanation. Wrong. Paminaw sa Okay. mo explain ko. Okay. Ang imong pangutana, kung mudaghan kini, Kung mas daghan mo minus imong pananaw. Let me explain. Just like of agtang of Ernesto. Ang iyang buhok ma'am ninipis. So nidako akong pananaw. Pero nidaghan ba yung buhok? Mugamay mo na yung agtang. Mugamay. Wrong! Wrong gyapon. Next. Ernesto. Ernesto, okay. Mana di ko na dia? Mana ka ne? Okay. Totong tugsok. Kung daghan kini mas minus ang imong makita. Batik ignaw niya, ma'am. Ha? Minus kay ignaw. Lahi ba jud nga term? Ba? Unsay pananaw nimo sa naong ni Ernesto? Sabi di mo da, ma'am. Ha? Di mo da. Sige mo da. Di mo ka mautay yan. Wrong. Jadi. Last. Ay, kuan dia, ma'am, kanang daghan, ma'am, kasarangan ra dia, ma'am. Kasarangan? Oh. Wrong. Next. Ale mo koy. Bilok. Kung daghan kini mas minus ang imong makita. Unsay pananaw nimo sa naong ni Ernesto? Ay, likot. Ungkoy. Kunot. Kunot yang nag wrong. Buti. Ha? Buti. Duha. Minus, ma'am. Ay, minus. Ha? Minus yan. Panagbay. Last. Bugas. Tolo. Ernesto. Sabi, ma'am. Kung daghan kini mas minus ang imong makita. Unsay pananaw nimo sa naong lang ni Totong Tugsok? Kuan, ma'am, kanang minus ako pananaw, ma'am. Kanang murag may pagkahap ko. Ha? Minus ka Hap. ma'am. Nahap ka? Oh. Wrong. Tanaw kong totong. Lain pa jud nga term. Ngipon. Duha. Way klaro. Muraghan. Kung daghan kini mas minus ang imong makita. Kilay, kilay. Wrong. Way klaro. Ha? Way klaro. Way klaro? Oh, wala. Uwa pati klaro ninaw nga. Ngano nawa may klaro? Nga lang nga. Minus man ako ang pagtanaw siyang panagway. Wrong. Way klaro. Ang sari ma'am. Way klaro kay? Klaro kay wa mahuman ang tsura. Wrong gyapon. Siya din na. Wala na? Wala na. Wala na man sir? Wala na. Ang sari ma'am. Kung daghan kini mas minus ang imong makita. Ang answer Way klaro rin. kangit-ngit. Way klaro rin. Oo, Jay. Kangit-ngit. Ngit-ngit kay na ang Ernesto. Kira kwarta.